May gabi sa tanang mga kaigsunan o kahigalaan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa tanang mga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite ug sa tanang mga nagasunod sa atong Buluhaton, Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa nagalain-laing dapit sa tibuok kalibutan. Welcome sa atong panagtigom diha sa mga pagampo apan sa dili pa tuguti nga makapapalandong kita sa hamubo nga pamaagi sa pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kahigayunan nga iyang gihatag kanato dahil tungod kay kusog kay ang ulan diri nya medyo basa ta karon sa ulan kadalugdog. But anyway, John chapter 16 verse 33 ang giingon dinhi mga kaigsunan. Kining mga butanga gisulti ko kaninyo aron diha kanako makabaton kamo og kalinaw. Sa kalibutan makasinati kamo og paglutos apan lig-una ninyo ang inyong kinasuluran. Gidaog ko na ang kalibutan. May the Lord bless the short meditation of His Word tonight. Ang pulong nga tribulation sa atong teksto gikan kini sa Greek word nga ang but pasabot lambos o bunal. Ang but ipasabot ni ini mga kaigsunan ang mga trigo sa una ila ng bunalan or lambusan para ma-separate ang trigo gikan sa uhay. Ginabuhat po nato ni diri sa Pilipinas kining lambos o bunal, ibunal-bunal, ilambos-lambos ang humay aron ma-separate ang lugas sa humay gikan sa uhot niini. So, kinahanglan diay ang tribulation or kinahanglan ang bunal or lambos aron ma-separate ang trigo or ang humay gikan sa uhot niini. Ang tribulation gitawag og lambos. Dili aron kita i-destroy or aron kita pasakitan lang nga walay katuyuan, kundili kining tribulation or paglutos or mga kung sa Tagalog ka pa kapighatian nga gisaad sa Ginoo nga ato yung masinatian, giordina kini sa Ginoo aron ma-separate ang dautan ug maayo sa atong kinabuhi. Ug aron matangtang ang mga dautan ug ang maayo lamang ang magpabilin, ang painful nga lambos ang gikinahanglan niini mga kaigsuonan. Gumikan kay ang dautan nga parte sa atong kinabuhi mo pupot gayud kaayo kanato, dili gustong mubulag kanato. So, ang lambos sa tribulation ug pagsulay ug mga paglutos ang gikinahanglan aron ma-separate ang good ug ang evil sa usa ka Kristohanon. Kung kita Christian mga kaigsunan, wala ka na nagagaranti nga sayon kaayo ang atong kinabuhi. Now, the Christian life or becoming a Christian does not guarantee an easy life. In fact, pataw kaayo gyud nga gisulti sa atong Ginoong Hesukristo nga kung kita mosunod kaniya, makasinati gayud kita og persecution ug tribulation. Ang kalipay sa tinuod nga born again nga magtotoo wala sa atong kahimtang per se, kundi sa kadaugan nga gisaad sa Ginoo sa matag usa kanato. Nagsaad magud siya, all things work together for good. O kanang good nga gihisgutan diha, mao nga muliwat kita sa kinaiya sa atong Ginoong Hesukristo. Gipahibalo na gyud kita sa Ginoo in advance. Assured na gyud na, sure na gyud nga kung kita Kristohanon magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo, pagasulayan gayud kita, makasinati gayud kita ug mga tribulation. So kung moabot ka na sa atong kinabuhi, dili na kita makuratan because God is not taken by surprise in all of these things. O kinahanglang magbantay kita nga dili kita magbagutbot kung mahitabo kini sa atong kinabuhi, gumikan kay kabahin na gyud kini sa plano sa Ginoo sa tanan niya nga mga magtutuo. Pero ang saad sa Ginoo is that dili kuno kita maluya, magmalig-on kuno kita tungod kay gidaog na sa Ginoo ang kalibutan. Gidaog na ang mga world system, ang gahom sa unod, ang mga pakana sa demonyo ni Satanas, ang mga pamaagi, ang mga lakan, gidaog na sa Ginoo. Pinaagi sa iyang kamatayon dito sa cross ug pagabanhaw ang gahom sa reigning sin napildi na. Ang old nature namatay na ug napulihan na ug bag-ong pagkatawo diha sa atong Ginoong Hesukristo. So take heart, paglig-on kamo matud pa sa atong Ginoo, for I have overcome the world. Hinaot nga sa panahon sa atong kalisdanan ug sa mga pagsulay, mga tribulations, gilambos ra daay kita aron mabulag ang trigo gikan sa uhot
aron mabulag ang uhay gikan ang lugas sa humay gikan sa uhot niini, aron nga ang atong Christian testimony musidlak pagayon, and something good will really come out of it. May the grace of God enable us to do so. Ug ang atong mga pag-ampo kabahin kini sa atong buhaton kanunay every time we face tribulation, and not only prayer but meditation upon His Word. Magampo kita. Salamat o Dios sa gentle reminder gikan sa imong pulong ug hinaot nga nakigistorya kini sa matag usa ka namo that in times of tribulation, sakit man, pero giordina nimo kini nga mga paglambos ug pagbunal nga among masinatian in order to separate the wheat from the chaff, aron mabulag ang lugas sa humay gikan sa uhot niini, so that something good, Christ-likeness, Christ-like attitude or character will come out of these difficult situations. And help us, O God, to look to Jesus at all times, hangtod sa imong pagbalik ug hangtod sa katapusan sa among kinabuhi. In Jesus' name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.